Kini daw usa lamang kapag sulay. Ihatag kini sa Ginoo kanato ang basa sa kinabuhi ug kini atong pagapuy-an ug ang atong pagpuyo mao'y usa ka pagsulay, usa ka pagbansay aron kita mahimong takos, aron kita mahimong angayan na makig-uban sa atong amahan dito unya sa gingharian nga walay katapusan. Sa usa ka bahin, moingon kita nga ang kamatayon maoy usa ka kadaugan. Samtang maduol man kita, apan kitang tanan nasayon nga dili kini mao ang katapusan. Sa pagkatinuod, ang lawas lamang isa gani ang namatay, madugta. Apan ang iyang kinabuhi, ang espirituhanong kinabuhi, nagpadayon o wala kanay kamatayon. Bisan sa karon, ana siya uban kanato. Kay ang espiritu wala naman ay kanang di na mo ano og space, no? So bisan asa mo transcend na siya sa mga lugar. Wala na siya panahon, wala na yung kagahapon ipon o pila ka adlaw. Ang ihaptag pila ka adlaw, wala na. Kaya diha magsugod ang walay katapusan, eternity. Ang gitawag na ito forever. Sa dili pa kita mupadayon gayon, kaya ang importante alam ka nato ng mga buhi na makuha nato ang pagtulunan kung sa ba ang gikinahanglan gayon di ay sa atong pagpuyo ni ini nga kalibutan. Aron kita makaabot dito sa atong destinasyon na kitang tanan matag usa maoy atong padulngan. Salamat sa Ginoo ti sa gani sa iyang saksi ang iyang mga katiga balangay, iyang katiga barangay, sa iyang mga silingan, labi na sa iyang pamilya. Ang mga dalayigong hiyas nga iyang gihuptan samtang siya buhi pa. Mo kini ang magpabilin na malig-on. Mo kini magpabilin sa atong mga kasing-kasing.